presyo sa galunggong o moro-moro nga madali-dali raon taog palit nga isda sa mga yanong Pilipino kay gikonsiderang barato, mahal gihapon ang presyo sa pipila ka palengke sa Davao City. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara sa atong paglibot kagarihan sa bangkeruhan ug sa Agdao Public Market sa Davao City. Mahal gihapon ang presyo sa galunggong, gani gitawag nig poor man's fish, pero apan burag dili na kay lagi bisan ang average Filipino maglisod og palit sa kamahal sa presyo. Poor man's fish kung tawagon ang galunggong o moro-moro. Buot pasabot, mao'y madali-dali nga mapalit, labi na sa mga kabos o nagdaginot kay barato. Dinhi sa Bangkeruhan Public Market sa Davao City, poor man's fish no more. Kay mahal paghihapon ang presyo matag kilo. Naay tag 250 pesos matag kilo. Kini mga labas nga isda. Lagi no? Yes ma'am, kami natong sa Baguio ma'am. Nagnihit ang kwan po isda. Asa man gikan? Sama naman na nagikan ma'am. Ang mga gikuha gikan sa Tibanban, Davao Oriental, tag 220 pesos matag kilo. Hinuon na ay namaligya nga mas ubos ang presyo. Sama sa baligya ni Gino, tag 180 pesos per kilo. Ug kang Kim nga tag 150 pesos per kilo. Pero depende ni sa kapresko sa isda. Ano ba siya ma'am? Siguro kay ano yung mga Karon 150 na ma'am ni Gamay. Hindi ka pila ka niya. Ni agi murag 20. Nakabarato ko og mga almost 80. Kani adto 80. So karon nagbaba. Ibabaan ko. Nagbaba siya kamay. Oo. Pilay gibaba. Siguro mga 8 or 5 pesos. Bisan miubos jutay ang presyo, mahal paghihapon itandi kani adto nga mapalitra sa 80 pesos ang kilo. Sa Agdao Public Market, mas mahal kay miabot og 300 pesos per kilo ang galunggong. Kami ko lang taas ma'am. Ay tungkol sa bagyo mo na lang ginaingon. Oo. Pero ma'am, Rubino naman ma'am, pero wala mga panagubos. Wag ya pa nagubos. Asa gikan ang kumprada ninyo? Sa kanya po ma'am, sa kami, samal man eh. Sumala sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11, nihit matud pa ang supply sa galunggong tungod sa pagdaot sa panahon. Maong ni mahal. Dili lang sa galunggong, apan sa uban pang isda. Sara, gipangayuan na tuog suggested retail price sa galunggong ang BFAR 11. Aron unta, magiyahan ang publiko kung ang ilahang gipalitan basi nagpasulabi na og patong sa presyo, pero hangtod karon wala pa sila'y mahatag nga SRP sa galunggong. Pero base sa ato ang pagsuta sa Philippine Statistics Authority nga website, ang average retail price sa galunggong anaa gyud sa 204 pesos and 86 centavos sukad niatong first phase sa September 2024. Ugaling dunay mga muabot daw umusobra sa 300 pesos per kilo, pwede matud pa nga isumbong o i-report sa otoridad sa mga consumers sa ilahang buhatan sa BFAR 11. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.